One, two, Nayas pa masahiro ron eh. Ulam sige plano ang mga tao mula ka kay wa jud ko na pa masahiro karong adlaw bisag isa. Sus naabot pag ni si Paya to kabalong minus kay pasahiro. Nagturno ba yun? Okay. Matay nga ning turno makadriyo. Ano di makapaturno nga pareha man ta na kinabuhi. Kabalo bitaw kang minus kay pasahiro dapat kung gisi mo kauna siya rin turno. Binuang manay mo turnuanan kay no di kay ikaw rin mo turno para manistanan. Pero wag minus kay pasahero ron. Ase labing mayo ni mag-chat naman ta. Patuntos kay William chat tumaba. Kay na po istorya siya. Tuman tara. Ay pasahero man. 1 hour later. Okay. Sakto kayo. Nas kay William dito na plastar og lamisa. Tuba na lay kulang ana. Tara. Yeah. Ayaw, pwede. Masero lagi. Wala pre, minus kay pasahero pre. Minus. Minus kayo. Yan. Sada mo taron? Nagplastar na kita lamisa no, pa kayo tuba na lay kulang ani. Sige, papalit ha, sa. Kaya. Unsa man? Galon. Papalit si Papalit ito na yung kay Angel. si Manghod. Go, sugwato ko. Jel! Unsa naman pud ya? Palitin sa mig tumabi kay nako mga barkada ba? Nginom eh. Padali apre. Ngani? Jel, padali Jel! Nanapod ka, manugo na pud ka. Wala ba ka nangataw og kwarta pang niagi ha? Sige na, reklamo da. Tagaan na tayo kwarta ron. Dali mo. Sa mukha ni si Kuya oy. Dala Jel, kuha Jel. Palitin sa burito ito bago. Kuya oy. Imuha na pud kun sugoon, mga darit na pud to sa kuha. Ay, mga darit, ing na lang may kay piti gyud tos kuha. Sige na Jel, basin nito kay kung mga amin ko ribala to. Ay kabala ka. Yeah. Pagdali ha. Demanding pa kayo oh. Ipadali-dali pa ta. Palitin sa dito ba? Ito doon rin chikaw. Pero bitaw pre, katong niya adlaw bang anong gisunod mo kanang sako? Alangan kinakukoy-ukoy mga Angel na sunod-sunod. May rapon. Bitaw na ako. Sangit na ko eh. Imo pa tong gilabay dito. Tagam niya. Sa mukha dyan ng Kuya oy. Kita di sugoon ba kabalong babae ta. Ayo, check. Palit kog to ba? Naluya lagi na si Inchik. Naunsa kaya na siya? Paminaw na ko ba? Nasakitan na siya tong gibitay na siya sa kong kuya. Nakita sa ako apaga oy. Puanga to iya kuya. Iya pa jud ko gisulod sa ako gibitay pa jud ko niya. Pero pantay lang to siya makita ko siya. Paagon man yun ako to siya ba. Ayo! Lah, mao man akong gisundan na chika o ni balik na po rin sa kuha o. Sige lang, palit man tuba ron. Ayo, check. Palit kog to ba? Wala ko tuba karon kay sakit kayo ako adre o wala ko kakumpra. Naunsa man day ka di ay? Unsa na unsa, gisabot nimo imo kuya ibitay ko sa sanga. Namaw na. Sige, pangadarit pa. Awa, nagsunod-sunod. Mangod ka sa kuha to ba? Iko ra magkusunod-sunod sa imuha nganong gisulod makusako sa imo kuya. Awa, wala na noon ko kumpra to ba? Lugi na noon ako negosyo. Di na ako nasala, check. Nga nagsunod-sunod ka sa kuha? Dugay na po kay Mangod ya ba? Basi gitiradahan na po itong Inchik. Na, ay kabala ka pre, kami bahala na to. Bukbuko naman to yung chika to. Kana pre mo na kung ganahan ninyo. Ay, nanamday mong mga pre. Angelo. Pero tayo sa pre. Ano nga manisod ang galon? Wala pre. Na. Tawa ka. Jel, unsa man na? O Jel ano mga pitutuba? Wala daw ka kumpra si Inchik ya, oy. Nagsakit daw yung bukton. Tong gibitay ni mo siya. Na. Saon na pre, lami na ba kayo maninom ron? Wala ba mo lang biyahe no para manginom ra? Tayo na yung chika na. Tapos niya, nagyaw-yaw pa siya dito ah. Pag makitaan daw kaniya, kulatahon daw kaniya. Ay pre, kulatahon daw ka. Unsa man? Unahan na to. Tara. Yate na tuduan na to nagmayong pamatasan ng chika na. Si Inchik ka, wag yun ni Kaptilaw ah. Para pre oh. Yaw na pre. Puraw? Parang nakaminos din na si mga pre ba? Ambi pa ko ng galon pre. Ibunal ako siyang naong pre tara. Patay lang yun to iya kuya. Kita na yun ako to. Kulatahom lang yun ako to ba? Tiri ko tumahay sa kuha. Minsan ang ipangyaw-yaw ni mo di Inchik. Wala ba ko yaw-yaw talaga. Ingon siya pre. Wala ba ko? Kulatahon na kanyang makitaan ka. Naman ko rin Jel. Pre, Saan mo ito pre? kapalo na ko pre. Itza na talig. Itza na to? pre. Ay,
Check! Come on, check! Tara! Buang ka, Chek! Yeah. 1, 2, 3! Iyo ako itasagbutan, wala may tamong iyon sa...